Atong gi-welcome ang tanan nato nga mga followers diri sa atong Facebook account o mapasalamaton kita nako. Sa lain na sad nga episodes nga kita magkuyog dinhi sa ato ang mga videos. Akong tagaan og pag-reaction ang nag-comments nato no dinhi sa matong mga Facebook kanang ingon pa nila nga ngano kuno nga sigurado na daw kuno nga maluwas. Ikaduha, baptis ra bagi daw kuno ang maluwas. So ato nang isgutan karon guys, siguro kining duha ka mga topiko nga mga comments nato diri basin usa lang ato ang tagaan og pagtagad karon kay kining usa atong timan-an kay unya atong ipadayon Now karon kining ilang pag-ingon nga baptis sa daw kuno ang maluwas. Kay nagtuo sila nga naay maluwas diri sa ani nga sikta, naapo kuno'y maluwas didto, naapo maluwas didto ana ba? Murag ang ilang tan-aw nga sa daghang mga sikta nga naa sila diha, lain-laing sikta, dunay mga taong maluwas diha. So munay ilahang huna-huna unya kung magwali na gani ang baptist, miingon din sila nga baptist ra ba di ay ang maluwas. Kana nga pangutana, baptist ra ba di ay ang maluwas. Kaya naghuna-huna sila nga dunay maluwas sa Pentecostal, dunay maluwas sa Katoliko, dunay maluwas sa SDA, dunay maluwas sa Iglesia Manoy, dunay maluwas sa lain-laing relihiyon. Now, atong isgutan guys, nganong nakapangutana kining ato dinhi nga bashers nga baptist ra ba di ay ang maluwas. Okay, siguro basin og nakadungog siya sa mga wali nato diri nga nagisgot og siguro nga kaluwasan. So ato ning tubagon direkta kay di ta gusto og paligoy-ligoy. Now, moingon ko nganong moingon ta nga baptist ra gyud ang maluwas. Muna iyang pangutana, baptist ra ba di ay ang maluwas? Okay? So gani dunay daghang mga baptist gani nga nagtuo pod siya nga naay maluwas didto, naay maluwas diri, naay maluwas diha sa tanan nga mga grupo-grupo na ako noy maluwas. Muna nga okay ra sila nga mo-appeal didto, ana ba murag masuko sila kung hilabtan sila kay nagtuo sila nga sa lain-lain nga mga pundok nga naa siya diha na membro naapog kunoy maluwas diha. Now ang unang pangutana nato, unsa man ang inyong pundok? Kinsa may gisaligan ni ana nga makaluwas? Arita sa Pentecostal, ang Pentecostal nagtuo man nga ang kaluwasan lahutayan. O kung imong tan-awon og ayo, ang paglahutay maoy ilang gisaligan sa kaluwasan. O sa asa man sila mo kutlo og bersikulo na sa Matthew 24:13, ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Ang mao kini ang gikuptan nila nga mga bersikulo nga moingon sila nga maluwas sila tungod sa ilang paglahutay. Ilaning bunluton, ilahaning kuwaon, ug mao ni ilahang gituohan nga ang ilang paglahutay diha sa ilang sikta o relihiyon maoy pamaagi nga sila maluwas. Pero ang pangutana diha, unsa day ang context nga gihisgutan sa mao nga chapter? Dili man na pwede nga kung mabasa nimo direktahon na yon nimo bunlot kung imong iabono sa imong doktrina. Guys, kung imong tan-awon ang Matthew 24, nagisgot ka na sa Great Tribulation period nga anang panahon na wala na ang simbahan. Gitawag na sa 7 years Great Tribulation period nga kanang giingon diyang ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas kana nga mao nga context, nagisgot ka na sa buhaton sa Ginoo didto sa Israel nga sila, ang mga Hudyo, kinahanglan silang mulahutay, magpalunggo sila sa liog, magpapatay sila, di lang sila matatakan sa 666 ni Antikristo, para sila maluwas. O kana nga bersikulo gihatag ni Kristo sa mga Israelita tungod sa ilang pagpatay kaniya. So dili pwede nga kana nga bersikulo karon imuhang i-apply diri sa kapanahonan sa iglesia. Kay ang iglesia lagi nga gitukod ni Kristo ang manluluwas diri walay lain si Kristo. Ang simbahan dili siya makaluwas pero ang simbahan pundok sa mga
linuwas. Mao nay gitudlo sa Biblia gani kung imong basahon diri sa Buhat 2:47, imo maning makita diri nga ang gidugang sa Dios sa simbahan niya mga luwas na. Dili kay musulod para maluwas, mulahutay para maluwas. Dili ingon ana ang teaching sa simbahang gitukod ni Kristo. Unlike sa relihiyon karon nga nanggawas sa Katoliko, uban pang mga grupo karon nga nanggawas sa Katoliko, nga maura gihapon ang gitudlo nila nga ang ilang kaluwasan lahutay. Sa Biblia nganong maingon ta nga ang baptis ra gyoy maluwas, tungod kay ang baptis ra man gyud mo'y nakasabot sa Biblia. Ang uban niya nagbasa-basa pero naggamit sa bersikulo nga dili haom ni ining kapanahonan sa iglesia. Kanang Matthew 24:13 ang gihisgutan diha ang katawan sa Israel nga during sa Antichrist reign sila kinahanglan mo endure sila, dili sila magpatatak, dili sila magpatatak, mo endure sila, dili sila mo give up para lang sila maluwas. Ug dili ka na pwedeng i-aplikar diri sa kapanahonan sa iglesia, kapanahonan sa grasya, kay ang kaluwasan diri sa mga tao mao si Kristo, dili ang paglahutay. Muna nga maingon ta pangutana, maingon dayon nga baptis ba ang maluwas? Ang tubag nako, baptis sa gyud ang maluwas tungod kay ang baptis naman gyud maoy nahimong sakto kun sa kaluwasan ay hisgutan. Kay kanang imong kaluwasan diha kung dili gani na si Kristo, naa gani na ibahin, naa gani na itudlo nimo nga bahin sa imong kaugalingong paningkamot, dili na siya kaluwasan nga tinuod. Kay giklaro sa Episodos 8 diri sa panahon sa iglesia sa mga hintil nga kay pinaagi sa pagtuo na nga luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat aron walay bisan usa nga magpasigarbo. So giklaro diri sa panahon sa church age ang kaluwasan sa mga tao diri mao si Kristo. Inigrapture na sa simbahan ang kaluwasan sa mga Hudyo, mulahutay sila, dili sila magpatatak sa 666 ni Antikristo, bahalag panglungguan silang ulo para sila makasulod lang sa langit. O kana nga bersikulo dili na mahimo nga i-aplikar diri sa panahon sa mga hintil, sa panahon sa church age, tungod lagi kay kana nga bersikulo gisgutan ni Kristo during sa gitawag o Great Revelation period. Muna guys nga, muingon ta nga, ang baptis sa gyud maoy maluwas. Kay maora may nagtudlo sa kaluwasan sigurado nga naa ni Kristo. O, ingon dahil sa Bible diya sa Acts 2:47, praising God and having with favor with all the people and the Lord pag yun added to the church daily as should be saved. So, ang Ginoo mo imudugang. Kung ang Ginoo mo imudugang sa simbahan, luwas yun. Dili kay mo idugang para maluwas. And the Lord added to the church, o ang Ginoo nagadugang. I believe nga ang simbahan, pundok sa mga luwas, o kung doon na may idugang diha, Ginoo mo'y nagdugang, dili siya, dili pastor, dili ang Ginoo. Muna gibarugan sa baptis. Muna gibarugan sa baptis nga ang kaluwasan naalang ni Ginoong Isukristo. Ug dili na nimo ika-question sa uban. Kaya nang uban angkon-angkon kuno ni Kristo, pero ang kuros ani ana lahutay, Pentecostal, Alliance, Neo-Christian Fellowship, ug uban pa na ang mga sekta karon nga mikatap sa palibot. Ang ilang gituohan nga lahutay para maluwas. That is sayop kay kana guys. Kay walay biblikanhon nga bersikulo diri sa church age nga nagsupport sa mao nga mga bersikulo nga ilang ginaabuno sa ilahang mga doktrina. Okay, salamat sa pagtanaw once again. Atangi ko sa sunod ko nga vlog ug maayong adlaw.